Nga naman dag sayang, napabita kay kwarta. Agabi po di mo, oy, manglaban, ikaw magagamit ha. Oh no! Kani ilabay na ko ni, ikaw nagpalit ani, oh. Oo, sino? Ganito sa adlaw, wala kayo mga problema. Swerte kayo ko karon. Kanindot sa adlaw. Swerte kayo og nindot ang adlaw kay wala kayo mga problema, anak ko. Kansa. Sayo pas kabuntagon oh. Nag-away na po ng duha ka mag-asawa oh, si Paring Ri ug si Maring Chinchin oh. Naw na to be. Asay nakaswerte anang daghan kay tagbayron nun. Ah, natural naman as kinabuhi sa tao ng mga bayro nun mi. Basta ka importante, malipayon ta para ta sa tong kinabuhi ba? Taas nga kinabuhi. Eh di magamit na nimo karon para masulta akong problema. Di sakit kayo ba? Grabe ni mag-asawa ba? Pati mang initag ulo. Unsa man to ko nadungog? Naduulunon do kay kag chika. Pasig ng babae na po ni Paring Ri ba? Kasi dulo no chika nga, dulo no problema og utang inoon. Nabuo pa ko. Aw, hibalan lang jud nako. Sunod ha. Kung naay babae mo dooli mo, distansya palayo. Lagi dili na lagi ko mo, dool lagi mo layo ko. Promise. Oh, dara, labi na. May mga inihiyan na sa bata. Ay, rin kon sa kuwa, sama na siya. Uy, unya na lang nga. Prama ni. Matay ginin duha ba pagkawag ayo. Patakara man kaglabay og nay maigo ato. Palagi maigo ato, kani unya na lang na oy. Lain na gilabay oh. Grabe ginin duha ka mag-asawa ba? Samo kayo. Problema na dapat iwasan na to ng mga nga problema, unsa naman ka? Hilig day ka maglabay-labay gamit ha. Oo. Unsa na po kay ilabay nila? Unsa man mo na? Ako pa nilabay. Ang ginin duha ka mag-asawa ba? Helmet ilabay na. Pero dili sa kumawa. Minas ako basi Tinoo ba na chika si Paring Ri ba? Sayang nga to eh. Sayang yapan. Sayang kayo to ba? Mahal ba yung palit na to? Unsa naman ka? Nga naman dag sayang, napabita kay kwarta. Agabi po di mo, oy, manglaban, ikaw magagamit ha. Oh no! Kani ilabay na ko ni, ikaw nagpalit ani, oh. Oo, sino? Ang taitag daw ka mag-asawa oy. Hala, og nay maigo ato. Ah, wala lagi may goto, wala man kayo mga silihan dire. Sunod ha. Bakit ano jud ta ka nga magsikag uban-uban na ng parimboyet ha? Basin mo tay nagagali magbabae ha? Ang dami si Paringboy, wala, oy, unsa naman ka? Sige man mag-uban-uban. Tunggan ganita ni Paringboy, tara tos palibot. Na, Nagdakor ang mata to, taas kay buhok murag babae. matunggan ganita nun sa ka. Napalit na yung damdaman. Uslan man nga gipanglabay nimo ako mga gamit. Ilabay na ko imong pinakamahal na gamit. Awa niya. Uy, mahal kayo ng bara, mahal kayo ng bara. Oo, nailabot, para na po yung lapaglabay. Mahal kayo ng bara.